Mayor Asencio Usamis, usa ka programa nga maghatod kaninyo sa mga impormasyon kasayuran kalabot sa mga kalihukan palibot ding atong dakbayan. Sa mga gipatuman ug ngayon pang pagabuhaton ng mga programa o proyekto nagihatagan og pagtagad sa liderato ni Mayor Ando Waminal alang sa gitinguha nga kalambuan. Ug kining tanan atong pakisayran pinaagi niining atong programa. Mayor Asencio Usamis. Abril 16, 2020. Makasubo nga balita ang mitagbo sa mga misamisno ni ining adlaw tungod sa pagkamatay sa ikaduhang pasyente sa probinsya nga nagpositibo sa COVID-19 nga nahitabo samtang natulog kini gabi sa Abril 15. Pagka Abril 17, migawas ang resulta sa swab test sa COVID-19 patient nga taga Tudela nga namatay kagahapong adlaw. Una nang gipahigayon ang swab test sa mga pasyente Abril 13, pipila ka adlaw una kini namatay. Negatibo ang swab test result sa maong pasyente. Aron maprotektahan ang atong tag sa kakaugalingon, padayon gipahinumduman ni Mayor Asencio Usamis Ando Waminal ang publiko sa pagsunod kanunay sa mga protocols nga ipatuman sa gobyerno aron padayon nga magpabilin nga COVID-19 free ang Ozamis City. Sa maong adlaw usab, Abril 17, 2020, nakigtagbo si Mayor Ando sa mga kapitanes sa 51 ka mga barangay sa Dakbayan. Uban ni Deputy Speaker Henry S. Waminal didto sa Senator Jose F. Ozamis Memorial Hall sa Ozamis City Hall. Aron mahisgutan ang seguridad sa matag barangay sa Dakbayan, taliwala sa COVID-19 crisis. Sa maong meeting, gi-emphasize ni Mayor Ando nga angay butangan og ngipon ang balaudnon nga gipatuman sa matag barangay aron walay makasulod dinhi gikan sa laing dapit nga mahimong magdala sa makamatay nga virus. Gipaklaro kini ni Mayor Ando human madawat ang mga report nga may nakasulod sa barangay San Antonio ug Labinay nga gikan sa Cagayan, Pagadian, Butuan, Lala, Molave, Iligan ug uban pang mga dapit. Higpit nga gipahimangnuan ni Mayor Ando ang mga kapitan sa pagbantay gayod sa ilang matag barangay, ilabi na sa mga coastal areas. Sumunang kinahanglan pugong ta. Di ta magpasulod sa ato ang mga, especially sa coastal barangays. Kay muni ang mga daghang report nga nasulod. Oh? So as of April 16, no? Na ay Labinay, San Antonio. Actually, Labinay ug San Antonio ang daghan kaayo. Labinay more than 20 ang nakasulod ha. No, border. Gikan Cagayan, Pagadian, Butuan, Molave, Lala, Iligan. Napagaling Sultan Kudarat gikan. Ang San Antonio, Maigo, Iligan. So nanak kadaghan. Tungod sa nagkadaghan ni mga kaso sa local transmission sa COVID-19 sa dagkong mga dakbayan sa nasud, mas gipakusgan pa sa batanon o kugihan nga mayor sa Ozamis City ang pagbantay nga dili gayud makasulod ang mga individual gikan sa ubang mga lugar nga mahimong dili matuman ug masudlan gayud kita kun huyang ang pagbantay sa mga kapitan sa ilang tagsa-tagsa ka mga barangay. Kay kung mahitabo man og galing kini, kita ra usab nga mausamisnon ang magantos. So, kinahanglan bitaw butangan nato ngipon ang ato ang mga balaod. Kay kita ray mag-suffer ani. Di pa gyud ta nga maka-expect mo back to normal ni in 1 month. Hinay-hinay. Pero kung padayon ta nga magpasagad, padayon ta nga magmaluoy ta isa ka tawo nya di ta maluoy sa tibuok syudad. Di ta maluoy sa atong mga silingan, di ta maluoy sa atong pamilya. Tungod lang kay naluoy tag isa ka tawo. Ipasabot usab ni Mayor Ando sa mga kapitan sa Dakbayan atol sa mga meeting nga dili kita makadahom nga diha-diha nga mobalik sa normal ang sitwasyon.
kundili kini usa ka inanay nga proseso. Apan kun huyang ang pagbantay sa ilang mga teritoryo, mas madugay ang pagbalik nato sa normal. Usa lang ka individual nga positibo sa sakit nga makasulod sa dakbayan ang hinungdan aron matakdan ang tanang katawhang ozamisnon. Kada palusot nato nag-increase sa risk nato dinhi sa dakbayan. Isa ka tawo ra ang kinahanglan para makaspread ato ng hinumduman. Isa ka tawo nga positive ra, mura na kinahanglan para magtakod-takod dinhi sa ato ang dakbayan. Remember, ang isang ngitag upat, mangitag upat, mahimong 16 times 4 times 4 times 4. Sunaran na nato, gusto ta mahuman ni, gusto ta mobalik sa normal, dili na ta magpalusot. Gipahinumduman usab ni Mayor Ando ang mga kapitan sa direktiba sa DILG nga kung mapamatud-an nga nalambigit sa illegal nga aksyon ang mga sakop sa LGU o mga kapitan, pwede silang masuspinde sa posisyon. Gipaklaro usab ni Mayor Ando nga dili gayud niya maprotektahan ang mga kapitan kung magpasagad sila sa ilang mga barangay, ilabi na sa pagpakibatok sa COVID-19 pandemic. Particular nga gitawag ang atensyon sa mga meeting sa mga kapitan sa barangay Labinay ug San Antonio. Ilabi na ni Deputy Speaker Henry Waminal nga may paklaro gayud kalabot sa pagpalusot sa mga individual nga makasulod sa dakbayan tungod sa kaluoy. Higpit na gipahinumduman sa kongresista ang mga kapitan nga dili rason ang kaluoy alang sa pipila aron ibutang sa peligro ang kaluwasan sa mas daghang ozamisnon gikan sa makamatay nga virus. Sa maong meeting usab, gipahibalo ni Mayor Ando nga iya nang gitahasan ang City Treasurer's Office nga padalion ang proseso sa pag-release sa cheque alang sa 30% share sa matag barangay sa Real Property Tax kun RPT nga may total sa kapin sa 16 milyones ka pesos. Paningkamutan ni Mayor Ando nga ma-release kini Abril 20 ug 21. Gidugang pa sa kugihan og Batan-ong Mayor nga halos gibaliwala na sa mga kapitan ang ilang share sa RPT ngang uban nagikan pa sa tuig 2016. Nakapangutana usab si Mayor Ando nga bisan sa kasuod sa pipila ka mga kapitan sa nakalabay nga mga administrasyon apan nganong wala nila kini makuha. Ipasabot sa mayor nga bisan wala nag-follow up ang mga kapitan sa ilang RPT share apan iya kining ihatag sa labing dali nga panahon aron magamit sa mga barangay sa ilang anti-COVID-19 operations. Abril 20, 2020, miatubang si Mayor Ando sa mga Ozamisnon pinaagi sa live telecast sa Facebook o sa Asenso Ozamis News Channel o Best Channel aron mohatag og updates kalabot sa COVID-19 o sa Social Amelioration Program sa DSWD alang sa mga Ozamisnon. Lakip sa gihatag nga update sa mayor ngadto sa publiko ang kalabot sa pag-us-us sa gidaghanon sa mga COVID-19 suspects nga niadtong adlaw may total nga kapin kun kulang 40 ka mga suspects gikan sa natala nga kapin kun kulang 500 ka mga persons under monitoring sa nakalabay nga bulan. May tulo usab ka mga probables nga naa sa Mars Medical Center ug naghulat sa resulta sa ilang swab test gikan sa Southern Philippines Medical Center sa Davao City. Sa impormasyon nga gipabot ni Mayor Ando gikan sa Mars MC personnel, anaa sa maayo nga kahimtang ang tulo ka mga pasyente. Sama sa nauna nga pag-iistorya ni Mayor Ando sa publiko, padayon ang iyang panawagan sa tanan sa pagsunod sa mando sa nasyonal ug lokal nga mga kagamhanan. Ilabi na ang social distancing aron maprotektahan dili lamang ang atong kaugalingon apan ilabi na ang atong mga pamilya nga dili matakdan sa makamatay nga COVID-19. Nining adlaw, gipahibalusab ni Mayor Ando nga sugda na ang pag-distribute sa 121.9 million peso Social Amelioration Program alang sa labing nanginahanglan nga mga pamilya sa Ozamis City. Gimando ni Mayor Ando og gitrabaho gilayon sa mga kapitan ug service provider sa 51 ka mga barangay sa Dakbayan uban sa mga representante sa DSWD Region 10, CSWD ug staff sa City Mayor's Office ang tukmang proseso sa pagpang-apod-apod gilayon sa 129.9 million peso Social Amelioration Program cash assistance gikan sa DSWD ngadto sa 20 male
333 kalabing kabus nga mga pamilya sa dakbayan nga apektado sa gipatuman nga extension sa community quarantine gumikan sa coronavirus disease. Gibutyag ni Mayor Ando sa live telecast ni ini nga gikan sa 45,000 families nga gisumite sa Ozamis LGU aron aprubahan sa DSWD Region 10, adunay 20,333 lamang ka mga pamilya sa dakbayan ang makadawat sa tag 6,000 pesos nga social amelioration gikan sa nasyonal nga kagamhanan. Ang mga kwalipikadong residente nga makadawat sa social amelioration mao ang makabus nga residente sa dakbayan nga nalakip sa mga informal economy workers ug uban pang vulnerable sectors nga nakaparticipate ug naapil sa 2015 DSWD National Household Targeting System for Poverty Reduction kun NHTS PR survey. Sa samang higayon, gihangyo ni Mayor Ando ang kooperasyon o pasensya sa mga residente nga wala sa listahan ug wala makadawat sa social amelioration cards gikan sa DSWD. Iyang gipasabot nga mahatagan gihapon sila og relief goods ug financial assistance nga giandam sa gobyerno. Ang hangyo lamang sa mayor sa Matagusa nga dili magpinutong ug mangaway sa mga barangay officials, ilabi na sa mga barangay kapitan nga igo lamang nag-implementar sa programa sa national government. So, muhangyo ko sa pagsabot sa tanan nga kung wala mo di mo makadawat aning social amelioration card, pasabot ana wala ta sa lista sa DSWD. So dili nato awayon ang ato ang barangay captains. Among nakita sa news nga sa isa ka lugar sa Luzon nang distribute og social amelioration card ang kapitan kauban sa mga BHW dayon mo lagi nay nasuko kay ingon wa lagi daw na lista, giloba ang kapitan. So dili intaw nato na ipasangin sa barangay kapitan. Kay ang kapitan naningkamot gyud sama sa pagpaningkamot sa inyong mayor o sa inyong congressman o sa ato ang gobernador. No? Pero karon so far kana ra 20,333. 20,333. That is not enough for all the families qualified here in the city of Ozamis. Abril 21, 16.2 million pesos. Kini ang total nga kantidad nga gi-turnover ni Mayor Ando Waminal ni ining adlaw ngadto sa 51 ka mga barangay kapitan sa dakbayan nga ilang magamit sa paghatag assistance sa katawhan taliwala sa COVID-19 crisis. Ang distribution ang gipahigayon sa Senator Jose F. Ozamis Memorial Hall sa Ozamis City Hall adlong Martes, Abril 21, 2020 sa may alas 7 sa gabi. Sa gipahigayon nga meeting sa Liga ng mga Barangay uban ni Mayor Ando ug gitambungan usab nila ni Board Member Eduardo Tata Acevedo ug ABC President Board Member Sancho Sani Waminal. What is due to the barangays will be released without reservations. Kini ang pahayag ni Mayor Ando sa gi-release karon nga RPT collection share sa 51 ka mga barangay sa Ozamis City nga mo total sa kapin sa 16.2 milyones ka pesos. Ang pipila ni ini nagikan pa sa tuig 2016 nga unta nagamit sa hintungdang mga barangay. Hinuon karon magamit na nila kini sa ilang COVID-19 related activities. Bisan ang makapitan nga suod sa nakalabay nga mga administrasyon ang wala makakuha sa ilang RPT share. Apan gipahayag ni Mayor Ando nga bisan wala kini gi-follow up sa mga barangay, iya gayud kining release aron magamit ingon nga supplemental budget ilabi na sa krisis nga atong giatubang karon. Gipasabot usab ni Mayor Ando nga angay kuhaon ang kwarta og dili patulugon sa bangko aron magamit ingon nga assistance ngadto sa katawhan. Muna nga kinahanglan niyo kuhaon kay dungag inyo man ang katungod nga isip barangay opisyalis kamoy magbuot unsa ko ninyo ang inyong RPT. So muna duha rin mapadulngan kung di nyo kuhaon gamit sa LGU or matulog sa bangko.
Kung ang kwarta sa gobyerno matulog sa bangko, di na maayo. Kaya ano, dapat ang kwarta sa gobyerno gastuon aron itabang sa nangailangan. Whether programa, or proyekto, or assistance, unsa ba tanan. No? Dili na maayo nga dako og kwarta sa account sa gobyerno. Sa DILG nga kaning nakadungog ng Seal of Good Local Governance, SGLG, isa na sa ilang tanawon. No? Kay kung imong gi-budget, kunya wa nimo nagasto, pasabot bad fiscal management. Kung ikaw ginegosyo, ang gusto nimo, siyempre, makasave, mukita. Pero kung ikaw ga-serbisyo, gusto nimo ang kwarta nga moabot, magamit nimo tabang. Magamit sa kaayuhan sa barangay, magamit sa kaayuhan sa syudad. Abril 22, 2020. Miatubang si Mayor Ando uban ni Deputy Speaker Henry Waminal o Governor Philip Tan sa katawhang misamisnon sa programang Face the People nga gipahigayon sa Session Hall sa Ozames City Hall aron hisgutan ang social amelioration, shopping pass ug COVID-19 updates. Kauban usab sa mayor sa maong programa sila si DILG Officer sa Ozames City, Edgel Vedra, DSWD Ozames Team Leader Sanjeev Tan, CSWD Officer Marivic Caminio o Ozames PNP Chief Police Lieutenant Colonel Sherwin Lapis. Sa maong live telecast, higpit ang pasidaan ni Mayor Ando sa mga kapitan sa barangay nga pasakaan gayud og kaso kung masayran nga nag-usab sa listahan sa mga beneficiaries sa Social Amelioration Program gikan sa DSWD. Sumala pa ni Mayor Ando nga nakadawat siya og mga report nga adunay mga barangay ning syudad nga nag-usab sa mga listahan sa mga beneficiaries sa Social Amelioration Program sa DSWD, sukwahi sa orihinal nga listahan nga gihatag sa departamento. Sumala pa sa batan ng mayor nga kung ugaling iyang mapamatud-an ang maong mga report, iya gayud nga pasakaan og kaso ang maong barangay officials. Gihangyo usab ni Mayor Ando ang publiko ilabi na ang mauzamisnon kalabot sa cash assistance gikan sa national government pinaagi sa Social Amelioration Program. Una nang nasayran nga bisan 45,000 ka mga pamilya ang nanginahanglan dinhi sa Ozames City, apan sa maong total 20,333 lamang ang nalakip sa mga beneficiaries nga mahatagan. Gipasabot ni Mayor Ando nga sama sa gilauman unta sa katawhan, gusto sab nila nga mahatagan ang tanan. Yes, sana all talaga. Kami, si Gov, si Com, even ang atong taga DSWD at taga CSWD, atong Vice Mayor, gusto unta kami tanan makadawat. But we have to understand also the budget limitation of our national government. So we have to be happy nga bisag dili tanan makadawat, adunay 20,333 ka pamilya nga makadawat niini sa ato ang dakbayan. Gipasabot ni Mayor Ando ang publiko nga angay natong hunahunaon nga dili lamang kita dinhi sa Ozames City ang naapektahan ug nanginahanglan tungod sa krisis nga atong giatubang karon. Gani kung hunahunaon, grabe ug labaw pang apektado ang mga taga-Luzon nga gipailalom karon sa Enhanced Community Quarantine kun ECQ. Abril 23, gisugdan nining adlaw ang distribution sa Social Amelioration Program kun SAP sa Department of Social Welfare and Development sa Dakbayan sa Ozames. Hapsay ang distribution ug makita nga misunod gayud ang mga Ozamisnon sa mando ni Mayor Ando nga mag-behave nga nagpasabot sa pagtuman gayud sa social distancing ug sa uban pang mga guidelines nga gipatuman. Gisiguro usab sa mga opisyal sa barangay ug sa mga kapulisan nga natahasan sa pagmonitor sa distribution nga masunod gayud ang mga protocols nga gipatuman, ilabi na ang pagmentina sa kahusay ug kalinaw ug ang seguridad sa publiko ug paglikay sa pagdasok sa mga beneficiaries sa mga venues alang sa distribution.
Gisiguro usab sa lokal nga kagamhanan ubos sa pagdumala ni Mayor Ando nga masunod gayud ang mga guidelines sa DSWD. Walay government employee, 4Ps beneficiaries ug bana ug asawa nga makadawat. Ang emergency cash assistance sa DSWD usa sa mga programa sulod sa Social Amelioration Program nga gilihok sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte aron mahatagan og ayuda ang mga pobre nga pinakaapektado sa COVID-19 pandemic. Ang DSWD uban ang Department of the Interior and Local Government, Department of Labor and Employment, Department of Agriculture, Department of Trade and Industry, Department of Finance ug Department of Budget and Management ang naghanay sa pipila ka mga programa aron sa pag-address sa panginahanglan sa mga pamilya nga naapektahan sa kasamtangan nga krisis. Dini sa atong dakbayan, gipaningkamutan ni Mayor Ando pinaagi sa ayuda sa representante sa national nga kagamhanan si Deputy Speaker Henry Waminal nga mataganan sa pondo ang mga pamilya nga wala mahatagi sa assistance sa Social Amelioration Program. Dako gayud ang pasalamat sa mga beneficiaries kang Presidente Rodrigo Duterte, sa DSWD ug ni Deputy Speaker Waminal ug Mayor Ando nga napadali ug hapsay ang distribution sa ayuda nga dako kaayong tabang kanila para sa ilang inadlaw-adlaw nga kinahanglanon sama sa bugas, panudan ug uban pang mga bayronon. Gilusad usab nining adlaw ang Asenso Ozamis Market on Wheels sa mabukirang barangay sa Ozamis. Usa ka inisyatibo ni Mayor Asenso Ozamis Ando Waminal aron malikayan ang overcrowding sa atong public mall. Ug aron usab dili na mobiyahe ang anaa sa mga lagyong dapit dinhi sa sentrong bahin sa syudad. Abril 24. Gipagawas nining adlaw sa official Facebook page ni Mayor Ando ang mga instructions alang sa tanang nga mo-qualify sa DSWD guidelines sa Social Amelioration Program apan wala maapil sa lista aron makakuha sa CIC kun COVID-19 and-take card. Kini nagtumong nga mahatagan sa samang benepisyo sa SAP pinaagi sa paningkamot ni Deputy Speaker Waminal ug Mayor Ando ang angay nga mahatagan. Abril 27. Nining adlaw, mitambong si Mayor Ando uban ni Deputy Speaker Henry Waminal sa special meeting sa Northern Mindanao Regional Development Council kun RDC-10. O sa video conference nga naghisgot sa anticipatory strategies aron mapaminosan ang socio-economic impact sa COVID-19 pandemic sa rehiyon. Nga naglakip sa rehabilitation o recovery planning ug mga reforma alang sa fiscal year 2020 ug 2021 budgeting nga nagkinahanglan og aksyon gikan sa council. Uban ni Governor Philip Tan ingon nga chairperson sa RDC-10, guest resource speaker sab si Yusek Rosemary G. Edelion, Undersecretary for Policy and Planning of the National Economic and Development Authority. Kining adlaw usab, Abril 27, mao ang ikalima ug katapusang adlaw sa distribution sa Social Amelioration Program usab sa DSWD sa dakbayan sa Ozamis. Bisan tuod, generally peaceful ug maayo ang pagpasabot sa mga local leaders sa mga prosesong gipatuman alang sa distribution apan may pipila gayud nga misukwahi og mereklamo tungod kay wala maapil sa lista o dili qualified tungod sa estado sa kinabuhi. Rason nga gimanduan ni Mayor Ando ang mga lider sa barangay sa pagpasabot sa mga Ozamisnon kalabot niini. Gipasalamatan sa mga kapitan sa barangay ug sa mga beneficiaries si Presidente Rodrigo Duterte sa maong programa ug si Deputy Speaker Henry Waminal ug Mayor Ando Waminal nga mao gayud ang naningkamot nga mapadali ang release sa maong cash assistance nga dako kaayo gikatabang kanila taliwala sa giatubang nga krisis. Ang Ozamis City adunay total nga gidaghanon sa 20,333 ka mga beneficiaries sa Social Amelioration Program sa DSWD. Abril 28. Gipasalamatan ni Mayor Ando ang makapitani sa dakbayan sa malampuson nga distribution sa Social Amelioration Program. Kini atol sa gipahigayon nga meeting sa mayor uban sa mga punong barangay niining adlaw nga gipahigayon sa Senator Jose F. Ozamis Memorial Hall.
Gipasalamatan ni Mayor Ando ang mga kapitan tungod sa ilang kooperasyon ug suporta nga bisan pa sa mga hagit nga ilang giatubang apan wala nila kinituguti nga makababa nga may resulta sa kinatibuk-an nga kalampusan sa gipahigayon nga distribution sa social amelioration. Nahuman na ang 51 ka barangay. So, bisan og naay mga challenges nga atong na encounter, so pasalamat ko sa inyo sa inyong kooperasyon, sa inyong suporta. Generally successful man ang ato ang distribution sa Malipayon usab nga gidawat nining adlaw sa mga beneficiaries nga nakapirma sa CIC kun COVID-19 intake card sa 29 ka mga barangay ning syudad nga gi-cluster sa 5 ka mga grupo nga unang nakadawat sa 6,000 pesos nga emergency cash assistance. Ang CIC beneficiaries mao kadtong nakapirma sa SAP form apan wala mahatagi sa unang pagpang-release sa social amelioration. Una nang gipahayag ni Deputy Speaker Waminal ug ni Mayor Ando sa Face and Serve the People nga programa nga ila gayud paningkamutan nga malakip sa mahatagan sa CIC kining maong mga beneficiaries. Tuod man, pinaagi sa inisyatiba sa Kogihan nga Batanong Mayor sa Dakbayan uban sa pakigtambayayong ni Deputy Speaker Waminal sa Regional Office sa DSWD na release gilayon ang gikinahanglan nga ayuda sa mga usamisnon taliwala sa COVID-19 crisis. Niining adlaw usab, miabot sa Dakbayan alas 8 sa gabi ang to-go vessel nga nagsakay sa 5 ka mga seafarers nga mokanaog sa Ozames City. Duha niini ang mga usamisnon. Opisyal nga gi-welcome ni Mayor Ando ang mga OFWs ug gitagbo sa Task Force COVID-19 sa Dakbayan nga maoy mo process sa ilang mga dokumento ug modala kanila sa designated isolation facility sa Ozames City nga mao ang SM Lao Hospital. At imanon sa lokal nga kagamhanan ng ilang medical nga panginahanglan ug pagkaon. Wala usay tugutan nga mga paryente nga makabisita sa mga seafarers samtang naka-quarantine sila sulod sa 14 ka adlaw. Gipasalamatan usab ni Mayor Ando ang national government pinaaga ni Senator Christopher Lawrence Bongo sa Malasakit Voyages program niini. Abril 29. Gipahibalo ni Mayor Ando pinaagi sa official page niini ang makasubo nga balita nga nagkumpirma sa local transmission sa COVID-19 sa lungsod sa Tudela. Gipahinumduman sa mayor ang katawhang usamisnon nga padayon nga magmabinantayon, masinundanon ug may disiplina sa kaugalingon. Observe social distancing, stay at home, maintain proper hygiene, and wear masks at all times. This pandemic will never end on its own. We must cooperate and work together. And together, we shall arise. Kini ang padayon nga pahinumdum ni Mayor Ascenso Ozamis, Ando Waminal. Nining adlaw usab, Abril 29, 2020, personal na usab nga gihatod sa Executive Assistant ni Mayor Ando Waminal nga si Miss Rosemay Madarimot ngadto sa mga partner private hospital sa Ascenso Ozames Administration dinhi sa Dakbayan ang mga tseke aron sa pagsettle sa hospital bills nga nagtubag sa free hospitalization sa mga usamisnon alang sa period sa Abril 1 ngadto 15, 2020 sa St. Padre Pio Medical Clinic 25,546 pesos and 50 centavos. Tobias Feliciano Faith General Hospital 515,769 pesos and 11 centavos. St. Joseph General Hospital 112,061 pesos and 68 centavos. Ug Misamis University Medical Center 164,425 pesos and 82 centavos. Alang sa period sa Abril 1 ngadto 15, may total sa 817,803 pesos and 11 centavos ang nabayaran sa Ascenso Ozames Administration alang sa free hospitalization program sa Dakbayan. Padayon gipasalamatan sa Ascenso Ozames Administration ang tanang mga private hospitals nga nakig-partner sa Ascenso Ozames Administration sa pagtagana niini sa free hospitalization program samtang padayon nga pangunahan ni Mayor Ando ang mga usamisnon paingon sa pag-asenso sa Ozames City.
Abril 30. Kini ang ikaduhang adlaw sa distribution sa COVID-19 intake card uban sa 3,454 ka mga pamilya nga nakadawat gikan sa 22 ka mga barangay nga gi-cluster ngadto sa 5 ka mga grupo. Presente atol sa pagpang-distribute ang gihiusa nga team sa distribution sa mga personnel sa City Mayor's Office, City Treasurer's Office, CSWD, DSWD ug ang kapulisan nga maoy nagmentenar sa kahapsay sa pagpanghatag sa cash assistance. Ipasalamatan sa mga beneficiaries ug sa mga opisyal sa barangay sa Deputy Speaker Waminal ug Mayor Ando nga milihok gilayon aron mahatag sa mga usamisnon nga wala makadawat sa unang hugna sa release nga social amelioration nga nakadawat gilayon sa 6,000 ka pesos nga cash assistance pinaagi sa COVID-19 intake card. Mayor Asenso Usamis, usa ka programa nga maghatod kaninyo sa mga impormasyon kasayuran kalabot sa mga kalihukan palibot ding atong dakbayan. Sa mga gipatuman ug gangayan pang pagabuhaton ng mga programa ug proyekto nagihatagan og pagtagad sa liderato ni Mayor Ando Waminal alang sa gitinguha nga kalambuan. Ug kining tanan atong pakisayran pinaagi niining atong programa. Mayor Asenso Usamis.